Patay ang usa ka batan-ong negosyante humandas magi sa usa ka sakyanan nga kusog kaayo ang pagpadagan sa Barangay Banilad, Cebu City. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Sa wala pang maong insidente, unang gitumbok ang pagkalambigit og vehicular accident sa silver nga SUV nga gimaniho sa 21 anyos nga si Sean Andrew Pajarillo. Nahitabo kini nitong Pebrero 8 pasado alas 12 sa tungang gabi. Diha sa Dan Maria Luisa sa Barangay Banilad, Dakbayan sa Subo. Diin na hit and run kining sedan nga nakaparada lang haduol sa dapit. Sa pagsibat niini, kusog ang padagan sa suspitsado, hangtod nga naabot kini sa lugar. Din iyang gihit and run usab ang 23 anyos nga si Kingston Ralph Cocheng, usa ka negosyante. Kinsa naglakaw lang sa sidewalk nitong higayuna kuyog ang iyang higala. Dinhi matod pa naglakaw ang biktima kuyog sa iyang higala sa dihang kalit kini nga gidasmagan sa kusog kay nagpadagan nga sakyanan nga gibaniho sa 21 anyos nga suspitsado. Tungod sa impact ang biktima ang nalagpot niadtong poste nga di na dunay daghang mga bulak karon ug tungod sa grabing impact nakaangkon kini og grabing kadaot sa iyang panlawas o mga injuries hinungdan matud pa sa kamatayon sa biktima. Naing kalit og buto diya sir tapos naing gawas nga sakyanan kusog ang dagan wala mihunong din. Pagtanaw nako diya sir nay tawo nga natumba mao tong giduol nako. Tanaw nako sir mao man tong tawo nga nabanggaan. Pero nabuak na to yung ulo sir na nay damage yung ulo. Nipadayon pa sa pagsibat ang suspitsado ug kusog matud pagyapon ang padagan niini nga mo'y hinungdan nga nalimbuwad ang sakyanan niini. Sa pagkakaron naka-hospital arrest ang suspitsado. Giulagway ang biktima nga maayo kaayo nga tawo. O gani napuno sa mga bulak kining lugar diin nalagpot ang biktima. Isip pagyukbo ngadto kaniya. Si Cebu City Mayor Mr. Archival kinsa niduaw sa haya sa biktima kagabi. Mipadayag nga dili lang ang pamilya sa biktima ang nanawagan og gustisya. Apan lakip na ang mga higala ug nakaila sa biktima. Langawang mangdo sa ni George gabi because kuyog man may ginanako whatever is in there which is correct, you should be very transparent. It's not only the family but the friends and the people of Cebu is calling for justice. Mao jud nay akong na-feel karon. Matod ni Archival nga iyang nasuta nga rason nga nagnegatibo sa liquor test ang suspitsado. Kay 12 ka oras na kini sa pribadong tambalanan. Una pa kini nakuha sa mga pulis aron mapaubos sa test. Giangkon usab sa mayor nga walay breath analyzer ang Cebu City Medical Center. Ug tungod niini nagtinguha nga mopalit ang dakbayan. Katong usa nga nakadasmag niadto sa ospital and pag-abot sa ospital of course nigawas nga the moment kay moadto ka na sa ospital ang custody ana sa ospital. And the reports were sent to me that ang atong pulis ni adto sa hospital of course di gud sila maka keep custody because naa naman na under influence ba sa liquor, but eventually dinhi sa ato wala man gihapon di ba wa man tay ana, so dinhi sa tibuok Cebu atong naibawan wala di tay equipment nga ni ana. Okay, now the best thing that we could do right now being lessons learned, we need to have that. It's not the police nga nihatag og certification. It's ang doktor nato sa CCMC. Samtang mipadangat usab sa ilang pahasubo ang Cebu Chamber of Commerce and Industry sa gidangatan sa batan-ong magpapatigayon. Dungan sa panawagan sa dinali ang pagkabot sa hustisya ug nga mas solusyonan ang dugay na nga problema sa road safety policy, enforcement ug infrastructure sa dakbayan sa Subo. Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang napasaka na batok sa suspitsado kagahapon. Samtang nasettle na matod pa ang kaso niini sa naunang nadasmagan nga sakyanan. Karong hapon, nahatod na sa iyang katapusang pahulayan ang biktima. Uban ni Godfrey Lien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.